sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, o bulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Gisaulog karon sa simbahan ang pista nila ni San Felipe ug Santiago or St. James, mga apostoles ni Kristo. Sila maoy atong mga haligi sa pagtuo ug modelo sa kinabuhi unsaon pagsunod si Kristo. Padayon natong iampo uban sa pangaliya sa mga apostoles Felipe ug Santiago ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kahusay, panagsinabtanay sa katawhan, labi na dinhi sa atong nasod, niining nagkaduol na nga adlaw sa atong piniliay. Ato sang iampo padayon ang atong mga benefactors and donors nga unta sila hatagan sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, naglipay ka kanamo sa tinuig nga pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago. Pinaagi sa ilang mga pag-ampo, paambita kami sa pagpasakit ug pagkabanhaw sa imong bugtong anak, aron mahimo kaming takos pagtan-aw kaniya sa walay hunong diha sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat
nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kun magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug sa kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod na tao ako sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ilang mensahe, migula lata sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe, migula lata sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa mabuhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Mensahe, migula lata sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Lata sa tibuok yuta, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe, migula lata sa tibuok kalibutan. Ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Tomas, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
walay makaadto sa abahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong kabuluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang motuo kanako, magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay moadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga apostoles bisag first-hand experience gyud nila ang mga pulong sa Mesiyas nga nagpakatao, galisod gihapon o tugkad. Maong pag-ingon ni Jesus nga nakakita na mo sa amahan, kay nakakita naman mo nako. Naglibog pag is Felipe, nakaingon siya nga, ipakita lang namo ang amahan, Lord, kay aron igo na namo. Nya si Jesus iyang gigamit ang maong kakulangan sa pagtugkad pinaagi sa pagpasabot. Gibalik na pud niya nga giingnan na bitaw tamo nga ako ug ang amahan usara. So kining maong panudlo ni Kristo, mga igsuon, nga gidawat sa mga apostoles paghimog yung hingkod sa ilang pagsabot, ang ilan ng gibuhat sunod mao ang pagbuhat sa mga gibuhat or gisugo ni Jesus. Munang naingon si Jesus diri nga ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Kamo nituo mo ni Jesus na Ginoo siya. Nya nagbuhat mo siyang gibuhat. Muna'y problema na to. Kusog kita mingon tuo ko pero dili ta magbuhat sa iyang gibuhat. Nganong nagpakatao man si Jesus, aron iyang ipakita nato unsay buluhaton sa usa ka tawo aron muhaom sa kabubutos Ginoo. Nya ang tanan nga gibuhat ni Jesus mabuhat gid nato. Tanan matud pagani niya diri, sobra pagani ang inyong mabuhat kay tulo ra gud siya katuig nga nagsigi og public ministry. Nya kita mangabot man tagtag pila katuig. Ako lang karon 18 na gugo katuig hapit sa akong pagkapari. Sa pagkapari lang na wa pay labot ang pagkaseminarista nga siyam katuig. So pila naman na katuig? 27. Unya, wa pa may labot ang katong akong ka-active sa simbahan, isip Legion of Mary, Gikas Choir, nga mga napuo sa to katuig. Pila naman ko katuig kasigig buhat unta? 37. Labaw na mo din mga tiwasonon og naw.
Purti ng dugaya ninyo eh. Labaw pa atong mabuhat. Pero ang pangutana, niining gidugayuna nako nga 37 ka tuig sukad mipakita ako sa akong pagtuos Ginoo, nabuhat baka nako ang gustos Ginoo nga ipabuhat. Basig naglabi ang atong pagbuhat sa atong gusto kaysa gustos Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo miangkon nga ang Ginoo mipakita nila nya mipakita sad ngadto niya katapusan bisan kuno dili siya takos pakitaan sa Ginoo. Unsa may gitestimonya niini ni San Pablo nga sila mga saksi sa pagkatao sa Ginoo, sa iyang pagkamatay o sa iyang pagkabanhaw. Kini maoy package sa atong mensahe nga mutuo ta nga ang Ginoo na tao, ang Ginoo namatay, ang Ginoo nabanhaw. Di ba mao man din atong itubag sa misteryo sa pagtuo no? And kini ang misteryo sa pagtuo sa ato sa Cebuano sa itong paborito kay intubag. Kuwangan din nagjutay butang na si Kristo na tao, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ani upato na lang siguro na nato. Butang ora man sa nagitudlo kana na lang. Pero ang package gyud nga motuo kita nga na tao si Kristo, namatay si Kristo, kana pa lang na ang duha, wa na igo na ta. Kinsa dinhi ang didiretso lagawa sa kalibutan nga wa gyud wa gipanganak sa usa ka inahan ta sa kamot. Di gipanganak. Si Kristo na sa siya birthday, kita na ay birthday. Nya kinsa dinhi ang moingon dili ko mamatay ta sa kamot. Aron mamatay dayon ka. Awasad usong angkon sa ta nga pulos ta mamatay. Kinsa dinhi ang motuo nga mabanhaw ta igumag kamatay ta sa kamot. Kanang mabanhaw ta ba? Nganong di mantanan? Di mo motuo? Mao na ni siya ang misyon. Kanang dili motuo nga mabanhaw ta sama ni Kristo, mao nay gusto ni Kristo nga ipatinaw pa ang atong pagtuo. Ug daghan kay ta ana. Daghan kayo ang galisod pagtuo nga mabanhaw ta. Mao bitaw nga usahay murag ang atong kabalaka ug ang atong paningkamot nakasentro ra gyud niining maong kinabuhi. Murabag inig-abot na inig kamatay kanang tayon enjoy life while you are still alive. Enjoy life. Uy, sayop na oy. Unsa man tay sakto? Kaya ba enjoy life while you are still here? Kaya inig kamatay, mawa na kununing tanan. Ang samtay sakto isulti, kung mutuo tas Ginoo, live a good Christian life so that you can enjoy true life. Pagpuyo, subay sa Kristohanong kinabuhi aron makapahimulos ka sa way katapusang kinabuhi. Namo na gito'y tinuod na kinabuhi. Kaya kung mag-enjoy ta aning kinabuhi dunay possibility nga di na ta ka-enjoy atong way katapusan nga kinabuhi. Adto na ta sa way katapusan nga kamatayon. Mauna ang mga apostoles unsa may nahitabo og ang mga santos nagpuyo sila sa kinabuhi nga Kristohanon. Unsa man kinabuhi pag-antos. Pag-antos mo ning puwan ning atong gisulob apostoles nga naman gipang martir ni sila, gipang patay. Kamo sugot mo mamartir? Dili. Uy, kaluoy. Yang maingon sad mo nako, ikaw pa der sugot ka.
Sab siya akong tubag. Sa inyong paminaw, siya ako itubag. Parihara ta. Moingon dahil na mga ang Ginoo, uy, kaluoy. Mo na pag-ingon sa Ginoo, kita man kanako, kita man mo nako, nya gitestimonian ani San Pablo, nga gisakit siya, gipatay. Sunda na. Mo na si San Pablo, lipay kay siya sa dihang giskidulan na siyang patyon, lipay kay San Pablo. Nagmaya gid siya. Niingon pagod siya, niabot na gyud ko sa finish line. Lipay kay ko, kay hapit na nako makabot ang purong-purong sa kadaugan. Giskidulan naman siya kanusa siya, putla siyang liog. Si San Lorenzo Ruiz, kanituo naman gid siya nga ang kasakit o kamatayon para ni Kristo, kung atong ididikit ni Kristo, mausay tuburan sa tinuod nga kinabuhi. Bisag naa si asawa, bisag naa si mga anak, nga batanon pasad kaayo ang iyang asawa, batanon pa iya, bata pa iya mga anak. Niingon gyud si San Lorenzo Ruiz, bisag tagaan pa kog 1,000 kat kinabuhi, balik-baliko na kog halad nga malipayon niining paagiha. Kanan ninduta no? Og ang tinuod gyud nga pag-enjoy sa kinabuhi mga igsoon, kanang mahigugma natang muantos sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Praktisan na dito sa inyong balay, kay tuwa dito ang daghang pag-antos. Kamong mga asawa, siguro mangyog kong nag-antos mo ron sa inyong bana, di tingali pirmi, pero naagi panahon. No? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway nga nahiubos sa iyang bana, taas ang kamot. Di ba sakto? Labaw na ng mga bana, dugay na kay mong gantos sa nang inyong asawa. Giagwanta na lang na ninyo. Abi kinsa kanang banaha diri nga wa gyud makasuway nga nahiubos or murag wa nay gana gyud nga mo duol siyang asawa, itaas ko nung kamot be kanang dara wa gyud pulos kita gamahay-mahay. Ang pagkapari na kadaghan sa ning panahon oy nga magantos. Ano bang naagi ang tusunon ako lang? Hapit kada adlaw. Naagi ang tusunon. Unya kini og di ta kasabot nganong naman yung pag-antos? Nga bisag nagtinarong nako mag-antos mangyapon, bisag gihatag na nako ang tanan aning tawhana, inig sumbalik bati man lang gyapon ang iyang batasan nga rin ako, di man lang gyapon ko niya hatagan unsay ako untang gi-expect diha niya, gihatag naman ta nako ang tanan, di ba? Ana man tanong. Oy, ang meaning day ana tungod kay gustos Ginoo nga moambit ta sa iyang pag-antos o sa iyang kinabuhi, magbuhat ta ba sa iyang gibuhat. Kaya nga naman ang Ginoo gihatag na gid niya ang tanan nato, hasta gud ang iyang bugtong anak gihatag na gid niya nato. Wa lang gyapon ta magtinarong sa atong kinabuhi ngadto niya, mosupak lang gyapon kada adlaw 24/7 gihatag sa Ginoo ang iyang mga grasya sa maning hangin, kaning atong body system, tanan gyud hatag. Pero kita grabe gyud kay ka masinupakon. Kana imong tupad pangutan ako ron na ina kapilan na ka nakasupak sa Ginoo. Pangutan na imong tupad ba ina kapilan na ka nakasupak sa Ginoo. Karon gani grabe na gid itong pagsupak, ato pang gi-impose ang abortion, mga artificial contraceptives, mga ligation, vasectomy. Ang ato ra bang gibuhatan ani mga hinimo na sa Ginoo, kita mo'y magunay-unay og guba kana sa lawas pa lang na nato. Adin ala na nako baliko ng color buhok ko kay ginagmay ra man na siya. Pero ambot ka, di ba ka na pagsupak yapon, pangiskis-kiskis anang kilay. Karon gipag-usab na sa nato ang mga genders. Usbo na nato aron do na nay same-sex union, do na nay sexual union sa managparihara og genital organs. Kita yung nag-usab ana, nya ang Ginoo sige lang yapong hatag og grasya niining mga tawhana. Tungod kay ang Ginoo hatag tanan
supakon gyapon nato tungod kay dinhis kalibutan nga igsuon sa ako yung realization base sa mga kinabuhi sa mga apostoles, ang mag-antos mao'y tinuod nga malipayon. Ang tao nga moantos aron pagpuyo sa kamatuoran mao'y tinuod nga malipayon. Kana bang kung asawa ka nya gusto jud kang mopuyo sa imong pagkaasawa bisag kulatahon pa ka sa imong bana, ang samay matag kulatan niya nimo mahimo na nimong kalipay. Adi mong to tistingi ay gyud atras pakulata gyud kamong mga ginikanan. Tistingin aninyo kung supak-supako na mo sa inyong mga anak, di na paminawon ang inyong gipangsulti. Unya, mubarog yun mo sa inyong pagkaginikanan nga inyo ginang atimanon, inyo ginang alimahan ang inyong mga anak. Malipayon kay mo magtanaw nila nga mga tapulan kaayo. Di na mo magyaw-yaw. Tapulan na, dili na. Magsige na mong ingon, kining mga anak ka, maugid ni ang akong tuburan sa pagsunod sa pag-antos ni Kristo. Makabuhat yun ko mga buhat ni Kristo. O, di ba? Kanindot, anak. Mahibong ko na inyong mga anak. Naman ni magyaw-yaw. Ambot ka ako. Ako ba kaning i-apply aning mga sakristan? O kaning akong mga, ako na bitaning sugdan niya. Kaya nga ako din yung mga kauban mo magkakitag liyon o makita na ko nila. Ako na ning osbon ang akong una-una. Kining mga kauban ako din nga di gyud kayo mutuman sa atong gikasabutan. Mao na ni sila ang nakapaliwat nako ni Kristo. O, di ba? Ngayon dahil ko pag-antos pa more. Supak pa more. Testingin ninyo. O na, si Kristo, yung siya makabuhat pa muglabaw ani. Pasabot, mas taas pang panahon nga makaantos mo. Mas taas ang panahon nga kamo makapakita nga lami dining pag-antos kay bauni ang dalan padulong sa langit. Ug pinaagi ni ining maong mga pag-antos nato dinis kalibutan sa pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao magdaig sa amahan. Ang pag-antos ni Bishop Chupilo Kamumot nakapadaig nato sa Ginoo. Ang pag-antos nila ni Mother Teresa, nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, o mga santos nga atong nailhan, ang ilang mga pag-antos nakapahimo natong nagdebosyon ngadto sa Ginoo. Kamo, ako, naa sa hatay ikapakita sa mga tao karon sa modern world na kamautang mo antos aron mudaig sa sila sa Ginoo. Kamautang mo antos aron hunongo na ning bisyo, inom, sugal, pamabay, panglaki, pang-homosexuality, mo antos ta. Bitay ni ingon ako nga nibiya na siya siyang pagka-homosexual, iyang pagrampa sa una sa iyang lalaki siya, baw niya magbinabay. Naanagi siya katipon-tipon, niya iyag yung gibiyaan, 14 niyang hilak. Hangtod karon ma-attract pa siya og lalaki, pero iyag yung gipugnan og iya nang gididikit sa simbahan ng iyang kinabuhi. Kung tanaw ko niya nga naningkamot og ingon ani, nakaana sad ko, ako sad sa akong pagkapari, naabya sa ko'y antusunon ang pagpuyo sa akong celibate life. Kana bang di ko magpadala sa akong gana sa babae. Nindot biya kayo ng babae para sa laki. Di ba? Ako laki ko ako na i-declare laki kong tinuod. Niya, kanang magpuyo ka nga silibit. Niya na idaghang mag-text ni mo, I love you. Ay, patay daw eh. Antusunon yun. Pero nakaingon sa ko, nakahatag ni siyang inspiration ako. Salamat Lord, na-inspired ko. Di ba kamong mga bana, ma-inspired sad mo nga, kinahanglan bigyan mo anha gis niyong asawa, di gyud mo magluib.
Hasta sa mga asawa, di mo magluib sa inyong bana, pero ma-attract ba yung mo usahay sa laing mga, ang babae, ang asawa, ma-attract ba yung mo usahay sa laing mga laki, no? Maka-wish po mo ba? Sana ingon ani akong bana, lami ang giluan ni panuay, ano, kanina lang unta akong nabana mo, anak ka ba? Pero ang tusono na nanay mo, ang mga bana sad, makahatanaw sa kanang imong silingan diha nga, kuan sa gayo, ningka inani tagbatasan akong asawa, no? Ana ba? Nigtanaw ni sus ka og iro ni batasan ni animal na. Nya kuan ayaw antusa na lang gid na. Og diha kadapita makaingon nakasunod kas Ginoo. Ug ang mga tawo nga nagtan-aw nimo ana mudayeg sa amahan, sa atong Dios nung amahan tungod nimo. Ay nana, sige nindog na ta mga ang tusunon, pag-ampo sa katawhan. Ipadangat nato karon mga igsuon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios diha sa pangama ni Felipe ug ni Santiago mga apostoles. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. alang sa simbahan nga molahutay siya sa pagbuhat sa mga apostolikanhong hiyas ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod nga mapatunhay na ang kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton ug himatyon malig-on pinaagi sa mga sakramento sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios ti Filo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom ug maluluy-on nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa pangama sa mga apostoles Felipe ug Santiago, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasaku kanimo tungod sa imo kayo iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo away sukod sa kayo away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad tungod sa pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago ug hatagi kami putli nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdahigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalando namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o marahayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, hinlui ang among kasing-kasing pinaagi ni ining santos nga pagkalawat aron sa pagpalandong namo kanimo diha sa imong anak uban kang San Felipe ug Santiago. Mahimo unta kaming takos sa pagdangat sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga pag-antos. Ug ato ning gamiton mao ni ang magdala nato ngadto sa kalipay nga tinud-anay. Salamat sa niantos og palit sa atong mga slots, no? Aron masulbad ang ato dinhing mga panginahanglan sa proyekto. As of yesterday, ang atong nahalin sa atong dopes nga mga slots nakaabot na og 3,244 slots. Pakpakta sa Ginoo. Ni apay daghan 50,756 slots pa ang available. Kung mahalin ning tanan, kung sa to'y mahimo ani, mabayran tong tanang yuta nga atong napalit nga ni cost og mga 24,500,000 nya matiwas na natog bayad ang atong solar power nga ni abot nig mga 2,500,000. Matukod nato ang atong kumbinto diri nga mga mo-cost siguro nag mga 25 million o ang ato dihang ground sa taning kanupi sa atong simbahan, ang fasad mahimo sab nato. Nindot kayo no? Wa man mo klarong sanong. O na mangimbitar tag mamalit og slot, mamaligya tag slot, tag 1,000 pamaligya gyud aron daghan ang makahalin. Mao ni ang atong pagpakita sa atong panaghiusa. Na ini text nako nga, Father, wa lagi kay slot para sa mga nabiktima adtong dito sa Leyte. Kay ganahan sa takong muhatag, nako amang ko'y direct nga kontak niya kasiguro sad ko nga ilugan to siya sa mga politicians og donate. Di lang sa ta dito. Ganit atong dool-dool. Unahon gid sa nato atong tugkaran. Ya,
kani siya mapagampo o ang atong pagtabang nila ato gyapong himuon kung anaa ang gitawag nato kahigayunan. Daghan mang nitabang sa didto niya sama atong mga bagyo tabang kutag maayo sa mga naapektuhan. Karon ang ato sa dinhing mga panginahanglan. Salamat kaayo sa mga nidonate na asay nagmahay atong pagnobina. Nag-mention man ta atong mga nasod nga atong gi-recognize as pilgrims. Wa ma-mention ang nasod nga iya karong gipuy-an. Niingon ang iyang kauban sa kinabuhi, Pader, nakamatikod ko sa akong mama, wan agyud mo tan-aw sa imong misa. Nako, ba siya, una iya gunang matag katulgan. Karon wa na gyud. Akong gipangutanag ngano yun. Wa ma-mention ang atong nasod. Ang nasod ko nung iyang gipuy-an ba wa ma-mention. Sagdi lang basig makat-on responsiyas pag-adtos, no? Nga mas nindot nang di ta ma-mention. Pero ato man ang gi-mention alang sa tanan natong mga namalit og slots, mas mo mention ang Ginoo ana, no? Kaysa i-announce mo nang di jud ko mo announce din hignan. Sobra ko na 30,000 ang nagsigig donate, kamong nagsigig donate, sobra ko mo 30,000. Og ako nang i-mention din magpa-shout out ba, pastilan. Kadto gani nasod ra gani, mahay na. Unsa nakagna na gyud. Ang Ginoo mas nasayod. Kamo kapila na mo nagbalik-balik og palit. Ako kapila na sa ko nagbalik-balik og palit. Wala na lang tay mentionay. Kay ang record sa Ginoo mas importante kaysa ato dinhing i-announce. Ang record didto sa iyang kasing-kasing. Matud pa niya, pagtigom gyud mo bahandi didto sa langit. Di na kinahanglang i-mention pa din his kalibutan. Mas dako ang ganti kung dili ma-mention ng pag-antos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygunang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaho.